Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Og karon mga higala, niya ang sumpay ni naginapustang sugilanon, Perlas sa Bukid. Dili mahimong mamatay ka. Kaluwa ko. Dili mahimo. Mga anak ko. Hala! Hala ang Reyna! Nakasulti na! Ang akong mga anak. Inahan ko. Nisa! Nisa, ikaw ka na! O, inahan ko. Ako kini. Ang imong anak nga nahimong sawa. Anak ko. Inahan ko. Halano. Karon pa man ko makakita og drama sa kinabuhi nga kanang tinuod yan. Uy, kasakit ba ini sa dugan? Uy, sakit pa man is gibuwagan. Agay, Mahal nga Reyna, ang imong usa ka anak, ako'y nagpadako. Ako'y nagpadako na niya. Nara, sinikay. Ug, patay na siya. Oh, Nikay! Nikay, anak ko! Wa na siya maglihok, inahin ko. Anak ko! Oy, ala! Usa maron! Wala! Milinog na sa panoy! Wala mamabungkag na makanin pala siya, ha, anay! Manggawas na! Uy, kapatilan ka kang unsao man nato paggawas ka na may mga sundaw nga nag-ali! Di ka manggawas. Mga sundaw! Hindi arami! Dili may manggawas! Hala no, patay! Ang dakong pawikan nga itong kayo! Kidasmagan ng tulay paingon sa dakong pultahan sa palasyo! Sa may nasuon ng utog ni pawikan na, oy! Saan mo na ko paglabangin ni karon? Kuy, problema na sa dang! Leading man. Utok, andar utok! Ang ako mahal, nagdiya sa sud klaro kayo! Kay kidaman ko sa akong tilinis palasyo! Lalo ginagi siya sa sud! Oh, tuwan na! Na! Tukpa ng bahay sa palasyo na tumbag na! Uy! Ilabang ang pawikan! Uy! Saan ni? Naglayat ang mga tao sa palasyo! May kinatang gikan sa suot sa paril sa palasyo! Ang iganting uwag ka nang nagdugdong sa ibabaw sa paril! Nasa suot ang barangan na! Nanadod! Kinahanglan makalabang na ko! Kinahanglan makaabot akong nikay! Mura ko kisuyop! Mura ni suyop na ko! Nagabatay ka mong dalan nga mo supak sa akong gaom! Mga matay ka mo! Ang tanang usupak sa atong kahom mamatay! Wala na yun murag mabungkag na yung kining palasyo. Mamiya na lang ta sinhi. Ang akong mga anak, dadunta sila. Ato ranin, tabangan og alsa, sinikay. Ay!
ayaw mig alihi. Ayaw mig alihi na inyong mga espada kahangit may ana. Unsa man mo, oy. Ganahan mong malubong sa mo din, he? Unsa man, sa mga ganahan mo na. Nakakita na yun mo nga milihok na palasyo. Mabungkag na ni karon. Ay, katabag-kagbay niyo mga sundamuha mo siguro. Sabaan ninyo, oy. Musugot mong mamatay tungod lang sa balangan, ha? Mga sundao sa gingharian, ako ang inyong rayna. Nagbando ka ninyo nga pasagdi kaming makaikyas. Ayaw ka mo pa ulipon intaw sa gahom yan na daotang barangan. Kahit o ada, garada po. Uy, dili mong patuog. Rayna ni mo to, Hana. Tota! Tota, apo ko! Uy, lagi! Nabalik na ka! Apo, sinugatan na sinugatan. Lula! Niyan ang uso sa palasyo! Lula! Anak yung ka, anak yung ka. Ray, Matapang na gini-gini palasyo ba? Hay, sinikay! Sinikay! Hay, sinikay! Nanadara siya! Patay na siya! Sa? Patay na si Nikay! Dili! Nikay! Nikay! Ayaw tigmasa si Toto! Ayaw tigmasa! Ayaw! Lolo! Wa makalahos ang ilang mga espada sa imong lawas, Toto! Dungod kay ni anak ko ang perla sa lampirong. Gamana na ko lula. Saan kong nilipay mo siyang namatay Nikay? Nikay! Nikay! Kahayag! Hayag! Mihayag ang lawas ni Nikay. Nikay! Palangga! May love! Ni anak ko! Luwason ko ikaw gika sa kamatayon! Perla sa lampirong! Ayuha ang akong palangga! Ang perlas sa lampirong. Hanaa nimo ang perlas sa lampirong. Ha? Mihayag at tibok palibot. Kasuwaw sa hayag. Uy, unsa man ang migawa sa imong bulsa, Toto? Ano imong gitago-taguan sa imong bulsa? Ang perla sa lampirong ni Lula! Migawa siya sa akong bulsa! Uy! Asam ni paingon ng perlas! May migawas usab sa lawas ni Nikay. Gamay nga kahayag. Ang iya ka ng birtod. Ang anak ka na sa perlas nga lampirong! Oh, anak! Milutaw sila sa hangin! Ang duha ka perlas! Nag-abot sila! May balik na yun ang anak sa iyang inahan! Uy, tinuod yun di ay nga inahan sila og anak? Tinuod yun di ay? Oo, siya ang puting diwata sa dagat. Nanumalipain ko! Sinikay na Nikay! Oh! Naulian na si Nikay! May balik na iyang kabatanon! Nawa ang iyang mga butoy-butoy! Kagwapa sa akong Nikay! Nikay! Nikay, anak! Nikay, igsuon ko! Oh! Miliyok na si Nikay! Miliyok ni kay. Nikay! Onsay nahita po. Nikay! Papa! Salamat! Salamat! Hinaya na to, kay mo pa'y pagkaulian. Salamat ka! You are alive, my love! I love you so much! I love you! Ako na, I love you nga, nabuhi ka! Ha? Nikay, niyan ako, nanan ako ang pirlas nga lampirong naraya. Naray sila sa kahanginan. Tanawa! Uy, alam, miduol sila sa Nikay. Midor. Siya ang gisangunan sa gamhanang puting diwata sa pagpabalik sa kalinaw sa kalibutan sa lampirong. Ang perlas sa lampirong. Nahiusan na sa perlas nga akong kita. Tungod kay, inahanok ka na sila, Nikay. Nikay, salamat. Salamat nga nahibalik ka na nako. Inahan ko. Misa, Nahibalik ka na sa kanini mo panagway nga sama ka nako, Nikay. nahanaw ng tanan ako butoy sa lawas. Mamatayin ka mong tanay! Uy! Patay! Ayaw ka mong kahadlok. Pagkilan. Mas gamhanan ang katarong kaysa sa kadautan. Ni? Bakukang, surrender na lang. Wala na, di mo. Amahan ko! Ayaw pa paulipon sa gahom sa kangit-ngit! Wala siya mamati. Kinahanglan makagawas kitang tanan gikan din Gunit mo na ako! Inharay na! Magunitay kita tanan! Gunit sa kong tiil, Lola! Sige na, gunit! Ano ka man, oy! Ang ano sa
mo magtiil. Adoy, gunit ako, Adoy. Gunit ako, Adoy. Gamhanang mga perlas! Dadaa kami sa gawas ni Ining Palasyo! Yan, natas-gawas pa kami mo. Partilan! Partilan! Gamhanay gyud kayo ang duha ka pilas. Kay nahadlok mas bakukang. Kinahanglang mabawi nato ang among amahan. Oh, Nikay, tanawa ang palasyo. Higanting pawikan ka ng minanay o guba sa palasyo. Likay, nagtuko ka nga ang nagbugna na si Brangan. Kanang nagbugna sa pawikan niya mo sa nimi atake na ko silang dagat. Kana siya. Kung unsa ka mamatangas mananak nga gihimong higantes barangan, mahibalik ka kung unsa ka. Oh, uy, nawa ang pawikan. Buti pasabot nga nabalik na siya kung unsa man siya. Elmo? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!